Boss, hindi ko na ko, boss. Lagat ko, boss. Ay, naunsa. Ayaw ko kung naitibag yung drive ko. Naunsaon ako pag-drive ni Ron. Boss, manok mo kumabukol, boss. Nga ayaw ligto po niya kumatap. Mingawa man yung lugara ni, oy. Wadyo kitag tao nga migawas diring lugara ba? Ingon na, daghang pasayro daw. Sos, ginoo ko, perte man yung mingawa. Patay, murag yatik dyo ko nila ba nga daghang pasayro dire. Boss, sakay ko, boss. Murag duda dyo ko ani ba? Tawaan dyo rin dapita ba? Asgaw na ni bakit mo balahibo na ko ng style ni ba? Boss. Sakay ko ba? Pasayro ka? Sos, ginoo ko. Syagitan kung layo pa. Pastilan. Nimpaot ng balahibo ni mo ba? Sakay ko, be. Okay, sakay dire. Sos, ginoo ko. Nga anong diri man kami agig dito man sa likod? Pastilan mga tumpa kita ni ba? Abalo, butaw ka. Short ta. Nagdali, boss. Nagdali ko, boss. Pastilan. Turno ba yan dire? Tulo mo kailangan pasayroan ni para larga ta. Purado kay ka. Sos, badogay yun ta. Boss, yung sayro na. Sakay ko. Sos, ginoo ko. Mura na kagbaboy-baboy na tambling-tambling manong kanida. Dali. Sos, ginoo ko. Samtaw ning lugara diri. Ay, mga tao diri nga kuyo mga talent. Boss, downtown na ko. Paghinay ha. Okay. Sus, ginoo ko. Anong diri mag-give mo ba? Ay, basta. Sus, ginoo ko. Ay, namang ko itong banan rin. Anong diri mag-give mo mga agis kong tubangan? Sa muka niyo, oy. Sos, si boss, oy. Karti po di mo, oy. Sige na, boss. Nagdali ko ba? Kaya nakuyo niya bakit aron. Sus, paghulat agad mo kay nagturno ko. Boss, ispira ko ha. Sa ispe. Pag sure waka kuya pe. Pangbata ra ng ispe. Ay, unsa mga boss. Kusok doon na to ne. Lugi kay ka, boss. Ay, naunsa man ng style. Partingin akong kansiha. Kulang tag-isa para larga ta. Boss, ikaw ba? Sakay ko. Sus, ginoo ko. Pasayro na. O, dali. Sus, ginoo ko. Paghinay. Kaya madamag ka. Nalawa lagi. Inyo magkukipadali. Sus, ginoo ko. Kami, pepasanginlan. Gadangag ka ng naong ni mo ba? Dali na. Pastilan, dugaya. Oh, asa na po ka paingon? Sus, ay, pastilan. Boss, maligulugay ko, boss. Unsa naman tao niya? Unsa ano pag-drive? Unsa man kawin mura matagmanti. Anak ka niyo pilit sa kuha. Darong ba? Sus, ginoo lagi ba? Ya, boss, hindi ko na ko, boss. Lagat ko, boss. Ay, naunsa. Ayaw ko kuniti bagi mo drive ko. Naunsaon ako pag-drive ni Ron. Boss, manok mo kumabukol, boss. Sus, ginoo ko. Hadlok mabukol na pa ba? Muburo ta wala naman. Grabe mo ni mo, boss, oy. Bunita. Boss, pag-unita ko po sa akin. Manok ko Saon ako pag-drive ni. Puyo ba? Naunsa ng tawanan ni. Mura na magwakwak. Bahala mo diha. Nakasakay na ko dire. Sus, ginoo ko. Ay, parang saon ako pagbadagan ani. Nga ayaw ligto po niya kumatap.